Ayo, ayo nang pipay. Ayo, Oh, unsa man? Sige tiyagit man ka si tuon mo diri bungol. ay nang, kato ko nung Tupperware. Nga gisudlan sa salad. Unsay pitcher gisudlan sa salad? Tupperware ba? Katong iyong gihuman, gisudlan sa salad. Aw, tupperware de ay. Tarong nga istorya. Pitsa Oh, ako sa taon. Ay dong, pila na may edad ni mo ron dong? ay, 21 naman ko nang. Unsa naman kang graduha? Grade 6. Ah, katiguang na nimo nya grade 6 gyapon ka sige guro kag balik-balik eskwela no. Hmm? Imong anak gani, 30 na edad. Grade 6 gyapon, classmate me. Ay, classmate de ay mong ayan de ay. Nya, pohon dong mo eskwela kag college. Oh, may eskwela. Aw, maayo. Unsa man sa di mong kwaon? Ang Tupperware nang. Ha? Unsa tupperware? Ang imong kuhaon ba? Ang Tupperware lagi. Na, nayabag na. Ayan, ayan. Ay, Oh, kamu ko'y pagstorya ani mong kauban? Tigalig masagpaan ko ning naong ani. unsa man imo do? Ay, do, kato daw ang Tupperware. Asa man ato do? Katong green or katong blue? Ay katong green, kinsa to? Inyuha. Katong blue, inyuha gyapon. Ay kabuang, amo ra man din na tanan. Ato na lang nuwag do be, gihuman sa imong mama. Oy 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 oy, unsay nanguwag imong mama? Ha? Basing imong mama rin nanguwag. Nakatakag storya ha? Di man uwag ma. Luwag ba luwag? Aw, abi na kog uwag. Do, nanay gamay imong mama? Ah, lasa ang ngita pagkalamay. Asa nga luwag ato do? Katong putaw or katong kahoy nga naay bagol? Katong putaw, kinsa to? Inyuha. Katong kahoy, inyuha gyapon. Naasad kay gamay do? Mangutan na. Kung kinsa nya amo arde tanan. Ari ang tubig, madto na ko. Ah, ay, katong tadtaran daw ba niyang gihuman? Tadtaran? Asa ato? Katong kahoy or katong plastic? Katong kahoy, kakinsa to? Inyuha. Katong plastic? Inyuha gyapon. Kabaw sang buang ay. Huh, huh, huh. Asa na karon akong kanding? Me, me, init na kay dire.